what's up mga kaisla? Welcome back sa ating mounting channel. Dito pa tayo sa Lapu-Lapu City, the historic resort city. So gagawa pa tayo ng survey, kalye survey, no? Tapos random survey pa ito mga kaisla. Tapos tatanungin natin yung mga tao rito kung sino po ang pipiliin nila sa darating na election. Alright, tara, go! Party ni sa Alright mga kaisla, so tatanungin po yung natin yung mga tao rito kung sino po yung napupusuan nila sa darating na election. Alright. So, kinsa gid para nimo mamang maayo king muda sa atong kuan? Marcos. Bakit po? Bakit po nga? Oro nga, pwede lang Bisaya na po. Para makuan atong mabalik kung kuan ba? Oo. Ang ato ang naso. Pwede. Ikaw sir, unsa may mga Ganon rin. Ganon rin. Kaya na sa kanya. Tagalog po lagi ka ato na Manila. Ano sa Tagalog ka po niyo? Marcos Yapon. Ayaw na Pacquiao wala rin po. Marcos din. Marcos din. Ayaw na buta ng Pacquiao. Saway pinag-aralan na. Mga ba? Yes, Marcos. Marcos din, Marcos bukan na yung Pacquiao. Bida na Pacquiao. Marcos. Oh, ano? Marquez sir. Marcos presidente na. Pagbabagohan. Marcos di tanan diri. Sayo pag. Oh. Marcos Yapon. Marcos wan daw. Marcos Yapon. Marcos daw na daan. Oh, kato kimpang. Kato kimpang. Marcos Yapon, Marcos. Marcos Yapon. Ayaw na Pacquiao wala limpo. Wala magkadungog. Makita tag sentimento kung unsa gi Marcos sila gipili. Ay ka ma'am. Mas maayo ang Marcos kay Burbita Marcos mo itong napili. balik ang partido. Trato. Justamente ni Marcos itong presidente. Rato Republika balik. Kitang mga pobre, kita may mabulahan. Kung makuha na ko si Marcos may mapresidente, mabulahan ta. Ano ako inigtao ko sa bata ko, utangan sa gobyerno, di ba? Oo, Makaluwas na to Marcos, ugyod. so Marcos ya mga guys, ano? Ano kayo makaluwas to? Ikaw sir, unsa ba sir? Kumita siya, no? Kumita siya. Sir, wala pa. Undecided pa sir. Mana mo ko? Muna akong nakuha sa Facebook. Kung na akong nakuha sa Facebook. Tara mo na. Lene ka sir. Ano ba sir? Ini iya kay White Claro. Mari ta Marcos, Marcelo ya. Ang amahan ay Marcelo. Yo ta Marcelo. Hadlok man ka Marcelo. Lene ya mga guys, Lene so Marcos anay kon. Ya na, Makita kita paglayan. Okay. Dire, ayaw na, wag pa niya lipo kay di pa nakabutan. Ano pala kapunta mo? Marcos. Marcos ka sir. Ano man sir? Sa Marlica. Wala gi si Sara sir. Sir, si Sarah sir, wala pa mo. Saya po. Ayun, Marcos. Nila. Napa may tayo gitawag. Swapping. Isko. Bato. Ikaw sir, unsa may mo sir? Marcos. Marcos galing Trabante oh. Ikaw. Ano yung Marcos yun? Ako na Marcos mo gulo. Mahigit mo sa itong Pilipinas sir. Para lang nimo, unsa gimayo? Ano yung boto si Marcos. Ikaw sir, unsa mo sir? Kaputar na ba ka? Wala ba? Ikaw sir, kini. Pinsko. Sa may Marcos ya, Marcos ya. So, ngarang Marcos apa mo? Ngayon, daw bad. Dito, berato rin. Posible po mo barato ang mga balitonod. Sayang opinion. So, Marcos sila. Mga niya atong nakita nga ko. Lini usa. Asa. Kana. Sir, ikaw sir. Para nimo sa game ayo ani para gid mo. Muda sa tong Pilipinas. Marcos. Marcos ka sir. Anong Marcos na atong napilan? Berato, Baliton. Barato ang atong palitono no. So, wala dira pa.
So, ato na ba tayo dito mga guys? Asa na ba tayo? Mamutusan ko dito. Papunta na doon. Kami dito. Sige, para nimo ang magiging mo dahil sa Pilipinas po. No? So, kung mga Pilipinas. Para lang nimo. So, wala ba ka-decision? So, undecided pa si sir na. Salamat kayo sir. Nata dire bakit lang. Mana itong pelayanan, Pacquiao Lacson Marcos. Wala pa. Wala pa ka-desisyon si Mama ang ito. Kita ke dato presidente nagpulo na sa trabaho. Inisan Siya, wala pa ito na si Ma'am. mangita kita nga kadang ligon gid ba. Okay, motor ke. So, salamat ma'am, salamat. Kami ka ma'am. Hindi tama sa pagkakataan. Nag-vlog mo ba? Matay, mayo gid para masa sa sunod election. Para di mo. Marcos, si ma'am. Ano? Parang. Sayang Bapak. Sila, gawagin lang. Salamat kay Mama. Sir, ikaw sir. Hindi ka makasama na dyan. Wala. Hindi, kung sir ka na nag-vlog mo sir ba niya? Reaction lang po. Sige, para ninyo ang may kumasal. Okay lang, sir. YouTube sir. Ano? Ha? YouTube vlog mo sir. Ako sino man daw? Kung sino. Oo. Sino para sa iyo ang Sino man pinakahina sila? Hindi ko Kung sino man pinakahina, uno ang ano? Sino para sa iyo ang mas magaling? Supit si Marcos. Marcos ya sir. Marcos kang sir, bakit ano? Bakit si Marcos sir? Bakit si Marcos yung napili mo? Si Marcos? Butan ka tao. Bautan. Wala na iban. Right. So Marcos po yun. Kaya wait lang. Ito na. Pwede ito ka? Vlog ito lang. Ayo, baman. Ako content sir. Para niyo po sige mayo nila. Uno. Gato na pagkawan. Para niyo po sige mayo nila. Yan ko lang. Ikiero namase. Smile, ora. Ikiero mo. Pag-ibig ni Ma'am Sir ay Saya po niyo. Wala pa ka na sir. Wala pa kayo layo mo pang election. Pwede na. Salamat. Smile, pagkaki. Kami ikaw ma'am. Ikaw ba si Magana mo? Nag-vlog mo ba yan? Ano yung mga vlog? Ito ang gising dugan. Saraan na, oy. Masuk kayo ka ano na, kanang survey lang ba? Mag-abay pagkatanon si Pacquiao ka ba? Ano ang Pacquiao man ni mama? Nay pareho yung bigado Ikiero namase. Ba? sa mahirap. Salamat kay mama sa imong opinion. Pwede. Ikaw ba Ano dahil? lang sir? Sir, ito ang kapagatanan ni sir. Sa imong masa. Pacquiao, Lacson, Marcos, Isko, Bato, Helene. Ano ko po? Marcos. Anong Marcos may mga napilihan sir? Hindi na kaya buwan. Ang ilang pan
Ang upan, hindi lang Marco, kahit kung tayo samahan, pero huwag mo siya ilabot, kaya nagkaroon na siya. Oo, pwede po, pwede. Si mama, kung saan, mama? Marcos po niya, ma'am. Huwag mo na ilabot ang anak. Pwede. Salamat kayo, ma'am. Ikaw, sir, ano kayo mong buwan? Oo, sir. Marcos, yan po. Yeah, ma'am, magsamok-samok sa'yo. Ikaw, sir. Marcos yun, Marcos. Si mama. Wala pa yung presidente si ma'am. Kaya lang pa. Butang taga sa presidente. Salamat kayo. Salamat, ma'am. Sana ito ba? Sakit para mo. Ang may dag. Pag ako father. Bilang ko. Salamat kasi rat. Anong Marcos mo pa rin, sir? Pwede. Mag-testingan na itong bakuna. Salamat kayo, sir. Salamat. Mana atau mungkin kan lakso pakai Marcos ini kita anong lane mana tahu sir? Yagi ng Marcos ini alamat kayo sir? Tahu ya sir? Sir, kita mau para nimo sa mau election mayo kinilang ulong para nimo Marcos. Anong Marcos man sir? Pwede po, pwede. Eh, ito yung bago. Salamat, salamat. Thank you. Pwede ito mga pagkatana nyo, ma'am? Na-vlog nyo ba niya? Para nyo ang pag-imayo nasa Pilipinas po. Makin lang sa mga kuwan. Para lang inyo lang naman. Marcos ako. Marcos ka, ma'am. Ang Paris, Marcos ako. Paris. Awa nga. Yan, Paris. Basta sa hero. Naghiring man. Naghiring ang Paris, so Marcos daw. Basta. Kaya ma'am? Pagkiyaw. Pacquiao ka, ma'am. Mga... Hindi Pacquiao kung ako. Mani, Kung boxer. Kauban ko ng anak. Oh, boxer. Boxer yung anak, ma'am? Yan yung anak, eh? Gusto, di ba ni? Wow, boxer ko yung anak. Lapu-lapu. Ano ang yan? Tyson. So... Mani Pacquiao yung kapilihan. Kaya yung anak. Kung saan na? SWS? Ha? Dili, sa mo ng vlog ba? Marami mo, ayaw ito. Butang sa pagkon. Marcos ya magis dan yang amahan tahun aku no. Selamat. Thank you. Para ni mayo ni butang sa pohon. Pacquiao, Lacson, Marcos. Bongo sir. Salamat sir. Yang kanong mamugin mo napilihan sir. Betul. Selamat guys, selamat. Thank you. Selamat. Sir, may gusto. Anak sir ba na para lang sir. Para di mo. Sagi may kitang pagka-presidente sa Poland ito si Bongbong Marcos. Ano man sir, sa mga ito sir? Pindot niyang kuhan, niyang bapak kita. Pwede. Selamat guys sir. Kasi yan sana yun. Yun, kuhan, isla nyo lang ko. Masala lang kang ito. Para nyo, sige mayo sa Lieutenant Paul. Marcos. Anong Marcos mo sir? Ang mga tao karon kay kita na disiplina. Disiplina, ya, mga gitla na. So, okay, pwede. Salamat guys sir, salamat. Yan, ay. May auto, pwede ito makapunta na para mo. Sige mayo, isang Presidente Paul. Hindi mo alam ano na. Pacquiao. Ano Pacquiao mo sir? Lagi kalislanan. Yan. Yung gamos na ito. Salamat kayo, salamat. Ano, apel na dito rin. Ayun, apel mo.
sorry. Serius. Sana Leon. Marcos na sir. So, anong Marcos na sir? May maguna si Marcos kay nakakuha naman ta sa oriyang unang natuan ba? Nakati kami ang nagsasahan. Ito, parang ako ba ng Marcos? Ito na rin ba? Marcos yun mo na yung pagpipag. Ikaw ma. Sa'yo mama. Para nimo. Marcos. Isko naman. So, anong isko mo yung maglihat? Sir, para na yung mag-aro. Sige, mayong para na presidente ko. Aman. Marcos. Ano Marcos? Ano mo, sir? Salamat kayo, sir. Marcos, saya makita. Tungkol saya kemana? Sa una. Para hindi mo makaangat dito po Pilipinas mo. Pakyaw, sir. Ano pakyaw mo, sir? Lahat. Ito, matay mo. Pakyaw po. Pakyaw mo na. Wala sawa. Oo, ipakyaw nila sa pakyaw. Salamat kayo. Ay, say, ano, pakyaw mo na ba? Oh, pakyaw po. Botan. Oo, pwede. Kasi pa kayo, siya na yung magkasa. Para. Oh. Salamat kayo, salamat kayo. Oh, sige. Ano ito naman? Ano nakita? Ano mo pinag-iwan? Ay, kuhan. Gusto ko buhay kung ako na kuhan. Dapat ako ang manahal. Salamat kayo. Salamat. Wala pang resign kay Mama. Salamat kayo. Para ito, mayo na Nasa lang isko mga maestra no? Pwede, kano? Marcos, gusto Marcos. Oo, gusto si Marcos. Ikaw sir, ikaw ma'am. Isko. Marcos. Marcos. Ano Marcos yung napilihan mo? Basta lang. Yan ko lang. Marcos na dyan, kaya kaliti na. Kalite, Marcos. Kalite na Marcos eh. Ay, ang mama no? Oo, Linte. Salamat kayo, salamat. Maganagat ko. Pilipinas mo. Kasi manahangat sa Pilipinas. Bumbong. Marcos. Anong Marcos? Linda tayo na pagdasa, wala sa iyong mga mahal. Pwede na po, okay po tayo. Ayaw ka.
Pacquiao, Lacson. Esco. Ano Esco man ito? Ay, guwapo. Ay, guwapo. Ay, guwapo siya. Huwag ka ng Esco. Salamat kayo. Mana yang mengawan? Anong Marcos ang betul? Pengenalan pertama kayak passion lah kita observe lah. Itu dinas. Selamat ya. Selamat. Hah? Ayo kita Isko kasi yan. Isko. Ano Isko may mas eh? Basta isko kay murag murag tarong murag kayo. Oo. Salamat kayo, salamat. Ma'am, ikaw ma'am, pwede ka magpapangutanan naman. Bili na kasi. Bili na. Kaya Ako, Isko. Anong dagang presidente ko? Marcos. Salamat. Masa? Sa Pilipinas po. Pacquiao dito na Pacquiao. Pacquiao. Ano nga sir? Ano nga? Oh sir, pwede na makakuha sir? Hindi. Ay. Apa sir? Pwede na makakuha na naman sir? Na-vlog ko sir na parang ito. May muda po sir. Kaya na? Punta na. Punta na. Para ni Pacquiao, Lacson, Pacquiao. May Pacquiao. So, Pacquiao mo. Basil. So, Pacquiao ya kay May si Pacquiao. So, salamat ya. Salamat.
kuan pa. Customer. Ito. Kita makita rin natin. Bali sila. So, Enrico ano sir? Enrico. ano man sir? Ha? Ano man sir? May mga pilihan. Yun ako yun. Sige. Salamat. Salamat sir. Salamat sir. Ano ko sir si? Pare na lang Marcos sir. Marcos. Ano, Marcos, may mga pilihan sir? Orange na ko sir. Ikaw sir. Ikaw sir, kung lagi parani mo. Bumbong sir, bumbong sir. Marcos. Bumbong ta, bumbong. Lamat ka sir, lamat. Bumbong ta, bumbong. Lamat ka sir. Marami mo isang di mayo ba? Agad. Kanina siguro, kanina siguro. Marcos. Ano Marcos? Hindi naman sir. Kanang mo naman. Tanda lang na ko ba? Okay lagi ni. Salamat ka sir. Bye. Base sa atong nakuha survey no, sa random survey sa mga tao dili sa ato Lapu-Lapu, dudan sa Lapu-Lapu. So ato makita kasi Pacquiao, Paul, Pepe, si Lacson, 1, si Marcos, 1, 2, 3, 4, 5. Kita, si Isco, siya, si Bato, 0, si Gine, pa. Sa undecided, nakuha siya o ito. So, ato si mga Pangon. So, naog yan po. Naog yan po si Marcos sa ating hub. Salamat kayo. So, thank you for watching. It's na rin lang ko vlog. Subscribe na lang.